Good morning Philippines mga kabombo, aniya ang paghatod kaninyo sa Food and Leisure. Nothing else makes me feel high. She's like such a light. It's good. Something about it changed my state of mind. Maayong adlaw mga kabombo, welcome na pod sa atong panag-uban karong adlaw, kung diin manglaag na pod kita sa mga maanindot nga laaganan sa Soc Sargent. Karong adlaw moadto ta sa lungsod nga nailhan tungod sa iyang preskong prutas, green nga palibot og syempre ang mga hidden paradise nga angayan gyud natong bisitahon, ang Tupi, South Cotabato. Tara atong sugdan ang atong adventure. It's her. Nothing else makes me feel high. Kung gikan ka sa General Santos City, anaa lang sa 1 hour ang biyahe paingon sa Tupi. Pwede ka mo sakay og van, bus o kung adventure mood ka, motor gyud ang best para ma-feel nimo ang hangin o ang mga view sa dalan. Pag abot nimo sa Tupi, ma-feel dayon nimo ang probinsya feels. Presko ang hangin ug of course mabination ang mga tawo. Pero ang atong unang stopover karon ang pinakasikat nga spot diri sa SG Farm o Tupi Highlands View Deck. Ang lugar nga perfect para sa mga mahilig og nature photography og chill lang ang vibe sa SG Farm o mas nailhan nga Tupi Highlands View Deck. Diri makita nimo ang majestic nga Mount Matutom nga murag nagabantay sa tanang lugar sa Tupi. Ang view diri instagrammable kaayo. Plus naa sila'y mga flower gardens, mini zoo og cafes. Makarelax gyud ka diri pero tip lang mga kabombo, mas nindot mo anhi sa buntag or hapon para dili init o para makakita ka sa mga fog effects kung lucky ka. And there's more mga kabombo, aduna pa kitay usa pa nga adtuan nga lugar nga sure ko malipay o ganahan gyud ka diri nga lugar nga siguradong makahatag og kalinaw sa huna-huna ug makapawala sa stress. It's her. Nothing else makes me feel high. Welcome to Euphoria, derigya po na sa Tupi, South Cotabato. Pag-abot pa lang nimo diri ang una nimong mabati kay ang bugnaw nga hangin ug ang hayahay nga atmosphere. Pag-abot pa lang nimo diri ang una nimong mabati kay ang bugnaw nga hangin ug ang hayahay nga atmosphere. Taas ni nga lugar so klaro kaayo ang mga nindot nga kabukiran. Grabe gyud kanindot tan-awon. Dili lang ni pang picture pang pahuway gyud ni nga lugar. Kung gusto ka og peace and quiet pero naagyapon kay ma-feel nga connection sa syudad, perfect kaayo ni nga spot para kanimo. Naay mga lamesa, mga lingkuranan, simple pero relaxing ang setup. Ang mga tawo diri kay chill rapod, walay saba, walay hustle, in short, puro nangita og kalma nga lugar. Ang lugar kay maayo para sa tanan, kung may uyab mo, pwede kaayo. Kung magbarkada mo, lingaw gyapon, pero kung ikaw ra usa, mas maayo pagani kay makapamalandong ka samtang nagtan-aw sa kahayag sa kabukiran. Kung ganahan pud ka og kape o snacks, naapod sila'y ginabaligya diri. Simple lang pero enough na para makompleto ang experience. Dili kailangan og mahalon nga pagkaon para maka-feel og comfort. Usahay, lugar lang gyud ang kulang. Ang Euphoria, sakto gyud ang ilang pangalan kay inig paabot nimo diri, mura kag makasulod og laing dimension nga walay pressure, walay stress, walay problema. Chill lang ang hangin, tan-aw sa kahayag o feel the moment. So kung naamo sa Jensan, ayo ninyo kalimti nga suruyan, tagaan ninyo inyong kaugalingon og break, dili lang kailangan og rason, usahay deserve ra gyud nato og pahulay. So mga kabombo, ayaw mo kalimot nga adtuan
ang SG Farm o Euphoria. Angay kini ninyo nga i-appeal sa inyong bucket list nga atuan nga mga lugar. Kung kailangan ninyo o hayahay o malinawon nga lugar para sa inyong kaugalingon. Nothing else makes me feel high. Mga kabombo, mao kato ang paghatod kaninyo sa Food and Leisure para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Irish Lucerata para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!